May kaila kung sabungiro, manok ra ang iyahang bisyo. Kung dunay tarik sa ilaha, always present gayud na siya. O karon nga wala siya'y kwarta, nagkonsimisyon ang asawa. Nabuak ang iyang alkansya, gipustara sa iyang bana. Basin swerte kuning adlawa, mauy sulti sa iyang bana. Bisan naglagot ang asawa, way mahimo kay under siya. Ning lakaw ang iyahang bana, gidala ang manok nga pula. Pag uli wa jud siya'y nadala, naimpas na sad ilang kwarta. Sabungiro, sabungiro, kung mapildi pamilya pas mo. Sabungiro, sabungiro, ang daog tagay ra diritso. Gipulan ang iyang asawa, kay nagkalisod naman sila. Ipapili niya ang bana, sa bisyo o iyang pamilya. Naghilak taon ang asawa, kay gipili ang bisyo niya. O karon puwerteng di malasa, nagbuwag jud hinuon sila. Pag-abot sa pila ka bulan, asawa iyang gibalikan. Pero wa na siya nagpatunto, ming tagam na sigig kapas mo. Nagpakiluoy pagmaayo, andam na daw siyang magbag-o. Miingon ang iyang asawa, pakasli ng manok nga pula. Sabungiro, sabungiro, kung mapildi pamilya pas mo. Sabungiro, sabungiro, ang daog tagay ra diritso. Sabungiro, sabungiro, kontrolakan ng imong bisyo. Sabungiro, sabungiro, naalis dan noon kag bag-o. What's up guys? So shout out na pod. Alright, shout out ko kang Marge Jam. Shout out ko kang Batshi Makabinggil. Solid supporters na nato. Okay, shout out kang Michelle Ladaron. Ngayon na lang basahon ha. Shout out ni Ariel Rara o iyang brad si Louie Rara. Sa iyang kuya ko nga si Crisanto Adaron. Okay, shout out to Kabankers. And shout out to Concrete TV. Alright guys, thank you very much for watching. Sa iyang bana, basin swerte kuning adlawa.